Yung hapon, sir. Ako nagkuhan si Diana, si Jen sa istorbo. O, dali, so, lingkod. Ay, mamin ka? Oo. Ay, amin. Ikaw ang iyab ni Diana. Oo, sir. Iilis mo man to. Kunya, asa man mo siya dadon? Sa library, sir. Sa library mo? Buta kundi mo sa? Niyo man ninyo ka sa library. Asa man mo? Sa simbahan, sir. Dahil muli kayo niyo, sir. Mga tumong simbahan. Oo. Matay buta kundi mo. Muamin pa yun ka. Abot ni mo diri, nangayon pagkatahuran. Yung dato ni mo sa library para mo magtuon. Ato pa din mo dato sa simbahan. Muna? Muna, sir. Muna. Nya, di pa yun ka bakapon. Butan ka pagkabata. Butan magkakay ka doon, dili mo bagay sa akong anak. Kay og mag-uyab mo duha, magpadayon man yung uyab-uyab, imo man siya tudluan og tinarong. Dili ko ganahan tudlo og tinarong na ako ang anak. Kay babar kay among pangandoy sa among anak. Among pangandoy sa among anak nga mapriso mi tanan dito. Kasala mi. Kay to among pamilya tanan to alas prisuan. To alas prisuan kami na lang may gihulat. Para mag-ipon mi dito tanan para happy family mi. Ikaw ano kay ka di mo bagay sa among anak. Oo ba, sir? Di mo bagay sa among anak. Mabar kay among pangandoy sa among anak. Di mi ganahan makatiwas sa eskwela. Di mi ganahan og magbinutan, ginahan magsinalbahis. Munang ang tambag nimo ha. Balik dire og imong tuyo sa akong anak sinalbahis. Ano ba na kailautan nga tuyo sa akong anak? Mo ba to? Mupay mo na rin panahon nga bagay mo sa akong anak. Ha? Muna ikaw, tampagan ikaw. Sa lipat ikaw ron titi dire ron. Sibat dayon kay balik ka niya, masalbahis na ka, ha? Oo. Ha? Okay na? Magkaroon na, ay, kapo na. Wala man na. Diana, ay pala yung ilis. Kahit imong uyabutan kayo, dili bagay ni mo. Oo, manik. Amas kong uyab. Ako ni tulisin ni. Silbaisun na ko ni. Harap magpadayo mi siyang anak. Tulis ni. Tulis na? Tulis lagi ni. Sure ka tulis na? Tulis lagi ni. Mantay galapat, rapag yun ang akong ulo. Tulis siya. Tulis siya tulis ni. Tulis yun na? Tulis lagi ni. Mantay, di ko mo ito sikaran man o, tikar, galapat ako na. Tinood ng tulis na? Oo. Ay magkakapo. Ato na ko, di ko mo ito na. Sa muka po na. Siya, tulis lagi ni. Di mo to. Ay, los, di mo tulisana ka. Di ba ikaw itong uyab tong anak? Ay, wa kay hayong pagkatulisan. Ayaw, balik ka na matulis ka, tinood ah. Samok. Sumuka nga mana. Yung tulis ni.